This is Rudy's Journey Page. Welcome sa akong journal. Dari na ako ginabutang ang tinuod nga leksyon sa kinabuhi. Health, kwarta o mindset. Walay filter, walay hype. Tinuod ra tanan. Mga ka-journey, real talk ta ha. Kung gusto ka mo level up sa life o negosyo, dili motivation ang una nimo kinahanglan. Kabalo ka unsa? System. Kaya ang motivation, murarag kape. Makagana ka ron, ugma kapoy na pod. Pero kung naa kay system, bisag kapoy ka, mulihok gyapon ang progress. Basig ikaw ni ka-journey, grabe ka kugihan, grabe ka tarong, pero murag stuck gihapon. Makaingon ka, naningkamot man ko. Ngano murag hinay kayo? Ka-journey paminawan ni. Hard work without direction is just a cushion. Mga ka-journey, kalarohon na to ni ha. Ang tinuod nga successful nga negosyo, dali ginabuild. Kasagaran, 3 to 5 years pa lang ang early stage. O sa tinuod, kadaghanan sa negosyo, maabot pa og dekada. Before ma-build nga ligod kayo nga foundation. Kana ang reality. Dili ka na makita sa reels, dili ka na makita sa ads. Sa karon nga panahon, posible nga mo-succeed ka within 1 to 3 years. Kung ang imong negosyo kay related sa technology, automation, AI, or ginatawag na tong artificial intelligence. Pero klaro ta ha, walay sayon nga negosyo. Gistorya na ako ni kay diha ko gikan. Ni fall ko, ni try ko balik, o ni try gihapon balik kay kung muhunong ko, pildi ko. Kadaghan ko napakyas before ko nakaluwag-luwag. Mao nang kung naa kay nakita nga resulta karon, ayaw kalimti nga naidaghan wala makita nga mga sakripisyo sa likod ana. Mao ni ang rason nganong naaning Rudy's journey. Dili ni panghambog, dili ni highlights reels. Diri na ako gina-share unsay sayop, unsay sakto, unsay nakapahuyang og unsay nakapabangon. Kaya ang tinuod, daghan nato gaantos sa hilom. Strong ta sa gawas, pero sa sulod, kapoy og libog. O kasagaran ana kay tungod kay walay klaro nga system og expectations. Ka-journey, mao ni ang 3 core lessons nga akong natun-an. 1. Health is your main asset. Kung luya imong lawas, luya imong negosyo. Kung walay energy, walay execution. Ang disiplina sa lawas mao'y pundasyon sa disiplina sa negosyo. 2. Wealth is a tool for freedom. Ang kwarta, dili goal. Tool ra na. Kung walay system, bisan daghan kwarta, mahurot ra gyapon. 3. Mindset. Mao'y direction sa imong kinabuhi. Mindset, dili ra positive thinking. Mindset ba kanang unsaon nimo pag-decide bisag lisod. Kaya ang negosyo, dili pirmi pabor. Pero pwede gyapon nimo i-manage. Gamayng humor ha. Kabalo mo unsay naka-bankrupt sa daghang negosyo? Dili competitor, dili presyo, dili bashers. Owner nga sige ingon, pohon na. Pohon na ako mag-system, pohon na ako mag-track, pohon na ako mag-improve. Unya pag-abot sa pohon, nahurot na ang panahon. Ka-journey, mao ni ang simple framework sa business. 1. Track. Kung dili mo i-track, dili mo makontrol. 2. System. Klaro, dili kinahanglan perfect. 3. Discipline. Balik ka bisag boring. Kaya ang success, boring ang proseso. Pero nindot kayo ang resulta. Naay panahon sa una nga daghan kog pangandoy. Pero pirmi ko kapoy og kabalaka. Binakog kulang kog motivation. Sayop di ay. Kulang ra day kog system og realistic expectations. Pag ayon ako ana, kinahinay ni klaro ang dagan. Dili instant pero sure. Ka-journey, you don't rise by hype. You rise by habits. Gamaya ang sugod, pero ayaw hunong. Ano imong buhaton karon, ka-journey? Isulat. 1. Top 3 expenses. 2. Top 3 income sources ug ang 3 oras sa tulog ug mata. Ugma, i-improve na bisag 1% lang una. Ayaw pangita og shortcut kay consistency beats speed always.
Comment, journal, kung ganahan ka ani nga klase nga real talk. I-share ni kung naa kay kaila nga bago pa nagsugod sa negosyo. Follow this page kay diri na ako ginabutang ang tinuod nga leksyon sa kinabuhi, health, kwarta, ug mindset. Walay filter, walay hype. Push yourself. Kay kung dili ka mo push sa imong kaglingon, kinsa man di ay. Huwag kayong kalimot sa Philippians chapter 4 verse 13. I can do all things through Christ who gives me strength. See you the journey.